ana ko balik unsa ba gyud atong dapat buhaton sa tubangon sa Ginoo nga makapalipay siya. Una ang Roma 12:1 ug 2. Kita atong basahon ang 1 John chapter 2 verse 2. Ana sa diri ho? Ang iyang kaugalingon mismo ang iyang gihalad isip bayad alang sa atong mga sala aron mapasaylo kita. Ug dili lang alang kanato kundi alang usab sa mga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Mismo iyang kaugalingon. Nami karon sa Kalinan na palengke. Mamalengke sa misa mo ang pagkaon para sa house church sa Tamugan Siaw. Malit mindig ng lamas. Pwede na kapalit sila maurog mga lamas. Bricks maurog si Bricks Ladi. Diyan na mo po na yung kuha Bricks. Muna siya. Muna yung paborito. Pampalinaw ng mata. Ha? Pampalinaw ng mata. Kita. Sa'yo pangalan na yung tindahan, ma'am? Mosqueda Store. Mosqueda Store. So, amo din i-promote. Dili mo pamalit sa Mosqueda Store. So, dindot kayo diri. Ilahang mga kuhan, ilahang mga lamas. Brisco kayo. Mga gulay, Mga bumbay. lahang mga ahos, lito, sila mga broccoli, mga broccoli, ay cabbage, pichay. Salamat, boss. Ano si boss? Muna ilang amo diri. Pumahaw na. Ha? Uy, boss. Nindot kayo magtindahan, boss. Brisco kayo yung mga gulay. wala na ilagay lahang gulayan dire kay na may ring dire. Asa? Ay, Wala oo. na So, nakabantay sa lahang ano. nindot na ilang gulayan kay wala dyan ilaga. Kaya na sila iring. 172 ang total. Ano niya? So, panes ni og 2 pesos? pesos. Uy, 170 na lang. salamat kayo sa inyo ang paglaysog 2 pesos. Ma'am. Wala na rin. Among taga Tamugan, taga Marilog, taga Baguio. Diri mo nga tindahan pamalit. Sa asan eh? O mga buutan ng mga tindera. Si pangalan sa tindahan? Si pangalan? Mosqueda Store. Mosqueda Store. Okay. Grocery na po mi. Nami diri sa... Saan ni? Saan ni diri? Mau. Saan ni diri? Nga mall. Ha? Gaisano Mall ni? Oh. Gaisano Grand. So we're here at Gaisano Grand. Grocery mi diri. Abot namin sa barangay Siaw. So karon travel namin dito padulong sa location sa house church. Al sa aning kuan bugas. Angkas ka na. Amping mo ha. Bugat biya ng bugas. 10 kilo biya na. 5 ra daw. So muna siya ang padulong sa barangay Siaw na ano na house church namo. So moagi mig bridge. So medyo shaky jud siya. So kailangan siya balance. So karon muna siya ang Tamugan River. So connected ni siya sa Davao River actually. So tako kaayo siya. Yun. So color Milo lang kalon ang kuan siguro naibaha siguro. Gabi. So siguro ang ulan. Naon nimo na pa di bangag oh. So careful ka diri mo agi kay sig mabulasot ka. So muna yung ginagian kada buntag. Kung pa yung motor oh. Laka ni motor. Oh no. Brother, amping brother. Yun. Abutas ako, dali lang. Dali lang. Unahan ako. So wala mo na tingala nga nauna ko kalit. Oh. So si Badix Mauro, Badix Ladi, si Badix Pastor Magic, si Sister Madonna, si Sister Mary na dayo si nanay ate. So wala ka na mi. Alright. Congrats man. So isa ni sa muang mga agianan. Wagi jud kag lasang bago ka mabot sa sapa. So medyo slide karon ang yuta. So awa na pa ubos pa. So nawa saka
Careful juga dapat manaog kay slide. You know. Oop. Sapsa ta kay murag manaog sa ko. So another panaog. Bantay nga. Huh! Paulay sa kadali. Oo. So, muna siyang entrance padulong sa house church diri sa Siaw. Hi! God bless! Praise the Lord! So, kana nga purok ang i-improve diri sa among house church diri sa Barangay Siaw, Tamugan. And then, sa right side muna siya ang ilahang kitchen. So, i-improve po na mo ni. So, muning kawayan na amo ang gihakot last week. So, I think nauga na siya. Poko na to be. Uga na jud siya. So ligo na kay ni siya para sa pangpurok diri sa Siaw. So si nanay diri nagalabas si nanay. Diri sa Siaw na sapa. Nay, okay ra ka dra nay? Ha? Okay ra ka? Okay ra. Praise the Lord. So muna yung amo ang kaduha nga time nga maghakot sa nahumol nga mga kawayan, mga bambu. So sahon nila ni so si Sister J ang sabang na mag-alsa. Predicts. Nahulog? Ha? Ay, Bradix, unsa man ka diha? Nahulog si Bradix. Tanawa ng bata. Nay, pila edad na ng bata, nay? Duha pa edad, 2 years old pa nawa nilang-ilangon na sa sapa. Hello. Ano si pangalan niya? Yuri. Go Yuri. Ikaw ang next na Olympic gold medalist. Yulo. Ano gani mo pangalan gani? Ano gani mo pangalan? James. Ha? James. James. Asa man ka padulong James? Ganun patabokon man ni magsapa ang kabaw? Ito, pakanon. Ah, pakanon siya diha. Ah, sige, amping ha, James. Ano si pangalan ng kabayo? Si pangalan na na. Ano si pangalan sa kabayo? Ruben. Yung imuhang mga alaga, Ruben, abot og Siaw. Unang kanding sa Siaw. Nana siya duha ka anak. Awan, nangahulog jud mo. Ilang hagbong. Ito. Mo ni ang mga silupin sa tuang mga pamalitan sa tuang mga isda, Oo. tapos itong tahong. Mm. So pag manghugas ka sa sapa, ayun ilabay ang silupin kay luoy pud to kay namuyo sa ubos. Amen. Sama. Basura po mamoy sa dagat. Basura mo, tapon mo. Hapon mo dapat disiplinado, dabawin niyo disiplinado. Amen. Ah, presko jud ikaw Kayo sa ang mga nukos. nukos. By the way, nukos opposite siya sa opposite. Nukos ko. Squid. Asa na niya? English naman squid badags. So, ang advice ni Briggs Magic kay tanggalan siya gata. Okay. Apa ni? Dili atong dili agi lagi. Gigi, mamak ko man ni. Mamak pa din? Buhi pa man ni Briggs. Buot ba? Payo kayo din ng video. Ah. Inana din na de? Para nga
dili mo pilit sa karahay. Ah, okay. Kuani Mo din ang technique. chef, international chef. Praise the Lord. Ano? Asa na siya? Pusit. Ah, ginatanggalan siya o panit? Panit. Okay, mais. Recipe number. Ulit yun din si Brodix pa dayo. Grabe ka pantay pagka-slice. Dila. Dayo. Tapos sisi. Paluwagan ang tawag na. Grabe ka melancholic. Siguro paluwagan. Brodix magic. Uy. Tapos kang kalayo, Brodix? Siguro to, Bi? Kalayo ba? Gi. So, mauna siya si Ultraman. Nag-helmet. Si Brodix Ladi Galarion. Chamba karon diri na mulutuon sa butane. Ano yung mga nalutong isda? May kayo. Crispy kayo. Ano, prito di ang ano? Ah, sauté lang. Okay, giuna ang carrots. Ang tawag daw ani sauté. Tangagon. So next is ang white onion and ang cabbage. Okay. Kasi tawag na mo? Katawan na ba ito? Hindi kami kusmi-kusmi. Walk hey. Okay. Walk hey. Okay, Brodix, unsa pag-pronounce ang vegetable? Vegetables. Okay, antika verse for the chamba number 7. Isang margarine. Star margarine. Air. Okay, go. Next time pusit. Sit na tayo mga badiks. Chamba number 7. By the way, gusto na tamo yung ribab. Larong chamba ba? Hanap tayo. Oyster sauce. Kora na badik. Upat ni. Ang kahong. Ah, kahong? Ta. Kahong dahil. Hindi sana kanang kahong? Ah, tahong? Mussels daw ang ano, English sa tahong. Ay. Ang Katong gisutay ganina, sutay. sauté. Feeding sa mga Tay, manguto tay. Saan yung Miguel sa tay? Samba number 7. Bless the land, O Lord. Bless every aspect of it. Pabalik niya kanimo kamo kang ginadayeg, ginahigugma sa mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. daan sa nato ang mga isot. Tanawa ni sila. Miskang unsa kalapok. Basketball gihapon. Ini mo na siya si Oh, Stephen Curry jud ito. Stephen Curry on the move.
si pangalan mo, Brad? Si pangalan mo, Brad? Paghalad ang mong kinabuhi, Lord, sa matag adlaw. Sa ano mo paghalad ang mga desisyon, sa among kinabuhi, Lord, na mahimaya ka, mahimuot ka sa mga kinabuhi, Ginoo.